Nakatakdang magkatapok ang tribal leaders sa Davao City aron hisgutan na ang mga pamaagi sa pagmintinar sa kahapsay ug kalinaw ingon man wala nay insidente nga sama sa pagkamatay sa duha ka pulis ug usa ka giingong sakop sa lumad ato sa kagubot sa Barangay Lacson sa Carinan District sa miaging semana. Ani ang report ni Argil Relator. Subayon pa una ni Davao City Indigenous Mandatory Representative kun IPMR Dato Rodolfo Mandi kung unsa bagayod nga tribo sa IP na hilakip sila Benaw Maani Blandas ug Rico Masakay kinsa mo ay mga sospek sa pagpatay sa duha ka mga pulis nga sakop sa Calinan Police Station nga igo lang unta miresponde sa gireport nga kasamok sa Purok 4 Barangay Lacson, Calinan District nga atong Hulyo 26. Niingon ko diha nga dapat makabaluta kung asa na ikan ug unsa gyud particular nga tribo kay para mapatawag nato no kay bawat tribo diri sa Davao City naman na sila mga itawag nato nga tribal leader nga leader gyud na sa kinataas-taasan. Kinahanglan matud pang maisgutan kini nga panghitabo kauban ang tribal leaders aron dili na masubli ang insidente. Dimo mi og pakigambitay nga ipatawag ko sila tanang mga leaders sa tribo para makabot nato ang hingpit nga kalinaw no dinhi sa Davao City. So para maundang no ang maundang ang kasamok nga atong mga natin nining mga niatong sugod niatong unang semana antud karon nga dapat maplastar na ni nga mga problema. Ang Davao City Police Office anda matud pa motambong ug galing dunay ipatawag nga paragtapok aron mahisgutan ang mga nahitabo tali mga sakop sa IP sa syudad. Magkaroon og kining itawag og dialogue or pulong-pulong with the katong grupo sa ato ang mga IPs og sa NCIP og sa PNP og sa ato ang city government. Luyo sa mga dili maayong insidenteng nahitabo ngay kalambigitan sa pipila ka miyembro sa tribo sa mga milabayng semana. Naninguha ang IPMR nga unta mas mupatigbabaw ang kahapsay, kalinaw ug panahiusa sa matag miyembro sa tribo labi na karon taliabot ang pagsaulog sa 38 Kadayawan Festival. Kauban si Metro Awing sa kamera. Ako si Argil Relator para sa At Home with GMA Regional TV.